displacement sa mga magtutudlo ug kakuwang sa pasilidad ang nagunang problema sa K-12 program. Naluwas sa miaging barko ang 14 ka pasahero nga sakay sa nanludod nga pambot gikan sa isla sa Camotes. Mga piniriso nga dunay depresyon, pabantayan sa nagdumala sa provincial jail. Pinoy Aquaman milangoy gikan sa Bantayan Island, paingon sa San Remio. Maayong hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlaw Lunes, petsa 13 sa buwan sa Abril, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang mas sa iyong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Displacement sa mga magtutudlo sa colleges mo'y nakitang problema sa pag-implementar sa K-12 program sa Department of Education. Apan matud pa sa mga magtutudlo, ang kakuwang sa pasilidad mo'y labing una nga problema sa maong programa. Andrea Patenya, Sugin Limi. Mipasidaan ang Director sa Commission on Higher Education 7, Freddy Bernal, nga dakog epekto sa mga college teachers ang badayong implementasyon sa K-12 program sa Department of Education. Ubos sa programa, mandatory ang kindergarten sa estudyante, 6 katuig sa elementary, 4 katuig sa junior high school, ug 2 katuig sa senior high school. Sa school year 2015 to 2016, magsugod ang grade 11 curriculum ug sundan sa grade 12 curriculum sa school year 2017 to 2018. Nagpasabot kini nga wa nay magpa-enroll sa first year college sa 2016, samtang way magpa-enroll sa first year ug second year college sa 2017. Ug kay mao pa may pag-graduate sa unang batch sa grade 12, way estudyante ang second year college sa tuig 2018. Sa datos nga nakuha sa presidente sa Alliance of Concerned Teachers kun Act 7 nga si Antonia Lim, 56,771 sa 111,351 ka mga college teachers, samtang 12,838 ka non-teaching personnel sa kolehiyo ang mawadan og trabaho dinhi sa Kabisayan tungod sa K-12 program. Gani, daghan ng mga colleges ang hinay-hinay nang nanangtang sa ilang mga teaching ug non-teaching personnel karon tungod niini. Ilang ipanglantawan nga posibleng manggawas na lang sa nasud ang ma-displace nga mga teachers o mamalhin sa call centers. Mao yun na'y maresulta kay pinakadali ron nga trabaho mga call center agents nya sayang kaayo mga maayo biyag din sila nga mga teachers labi na diha sa UP sa mga state colleges and universities na to ma-affected gud sila og maayo. Apan mato ni CHED 7 Director Bernal, ang maapektuhang college professors mahimong mo apply isip teachers sa grades 11 ug 12. Hagit lang hinuon niini, mao posibleng pagka-assign sa lagyo nga secondary school sa kalungsuran. Ang mga college teachers nga de-education graduates mahimong mukuha og unit sa education aron mo qualify sa pagtudlo sa secondary education. Mga MA, mga PhD nga dyan, mga qualified na yon. Tsaka kung in terms of eligibility, may 5 years naman na wherein they have to be eligible kung magtuturo sila ng basic education. No? Tsaka yung mga tracks na yon, halimbawa academic track, livelihood book tech track, sports track, halos maraming higher education institutions ang may capability na. So, ang ibig sabihin, yung madi-displace na teacher, only retooling, only readjustment, only reorientation, pwede na sila magturo ng 11 and 12. Awag sa CHED sa management sa mga colleges nga himuan og laing designation ang mga freshman ug sophomore college teachers sa mga universidad nga matangtangan unya og trabaho. Or pwede silang i-retool for another assignment sa college. Sabi ko nga, pwedeng non-teaching job pwedeng research job, pwedeng extension program. At kung gusto naman nila, siyempre individual decision yun, gusto ko bang magturo, no? Apan matod sa Act 7, di lang ang displacement sa college teachers ang problema ngatod sa K-12 program, kundi ang kakuwang sa mga pasilidad. Kay until now gani kami diri kuwang kami og classroom gyud. Na gani amo mga klase diri nga nasa lobby na klase, nasa library. So pak yun sa implementation. Although, as a program, ang K-12, maayos siya nga program, pero
ang readiness bitaw sa atong gobyerno sa DepEd in particular dili gyud pa maayo nga i-implement. So pwede i-suspend lang yun una na siya. Bisan pa man sa mga problema nga posibleng ihatod sa implementasyon sa K-12 program, dako gihapon ang suporta sa director sa CHED 7 ini kay matud pa usa kini sa mga pamaagi aron mas mahimong competitive ang atong mga tinunan ug aron di na ta mauwahi sa educational system sa uban pang mga nasod. Dapat harapin natin ang katotohanan na hindi tayo dapat isolationist. Hindi tayo dapat na yung Pilipinas, ito ang sistema, tingnan din natin yung sistema ng the whole world. Globalization, 21st century na to. Borderless halos. O may ASEAN 2015 pa tayo. Dapat makisabay tayo sa kanila. Andrea Patenia, News 5. Naluwas ang 15 kasakay nga nalunod nga pump boat gikan sa isla sa Camotes nga paingon unta sa Danau City. Sila nabangalan og naluwas sa usa ka barko nga nagpaingon sa Ormoc. Ryan Sorote, Suginlimi. Nag-abot sa Danau City Port ang mga kabanay sa 14 ka mga pasahero nga gingnawa human mitik giob ang ilang gisakyan nga motor bangka gikan sa isla sa Camotes. Napuno silang kabalaka human wa na mi-reply ang ilang mga kabanay kinsa naka-text pa nga paingon ng malunod ang popboat nga ilang gisakyan pasado alas 8 kagabi. Maglima na ka oras wa na sila nagdawat nga update gikan sa mga namising. Ang ilang ningon ko kinalunod na ilang barko, ang ilang pambot kay may sakasakay ng dagko ang pambot, akan ng dagko ang barko ba? Paulos ng Cebu, ikaw na nag-outing ito. Nangayo silang tabang sa Philippine Coast Guard nga mi-deploy dahil ng search team apan milabay ang pipila ka oras o wa gihapon makiti ang bangka. Okay na, kung sa intention mo, at least na-rescue ng mga tao. Mag-alauna dihang dunay na dawat nga radio communication ng Coast Guard gikan sa usa ka barko nga nagpaingon sa dakbayan sa Ormoc, Leyte. Naluwas sa nakaaging MV Wonderful Stars sa Roble Shipping ang 14 ka mga pasahero ug ang kapitan sa MV Simeona nga ilang nakitang naglutaw-lutaw sa kadagatan. Luwas ang tanang mga pasahero ug ang ilang dala nga mga bata. Sila pulos nagtrabaho sa Cebu Senday Motor sa dakbayan sa Mandawi nga gikan nag-summer outing uban ang ilang pamilya. Nagpakyaw sila usa ka pump boat tungod kay wa na sila makasakay sa roro pabalik sa dakbayan sa Danau. Nagpakita kini sa dugay na nga problema sa mga subuanon sa mga kolor mga mapampot nga mo'y posible nga mahimong trahedya sa ilang paglingaw-lingaw. Bisan asa nga area sa Coast Guard naagi ng mga problema inaan mga undocumented motor bangka nga nagkiter og mga pasahero nga supposed to be dili gidunta dapat. Ang kadako ug kakusog sa bawd ang hinungdan sa pagtikyaob sa bangka. Gida sila sa nag-rescue sa barko ngadto sa Ormoc City o mubalik sa Sugbo karong hapon. Ryan Sorote, News 5. Maritime Industry Authority miawag na likayan ang pagpakyaw sa mga pump boat nga wala tuguti sa pagpasakay og mga pasahero. Giawag usab ang mga lokal nga kagamhanan ug Coast Guard sa pagbantay batok ngadtong mga pump boat nga illegal nga mopasakay og pasahero. Andrea Patenya, Suginlimi. Giimbestigar karon sa Maritime Industry Authority ang pagkatikyaob sa usa ka pump boat nga gipakyaw sa 15 ka mga pasahero gikan sa isla sa Camotes kagabi. Matud sa Marina, sa mga munisipyo ipangrehistro ang tanang mga fishing boats nga ubos sa 3 gross tonnage apan bisan og rehistrado di kini mahimong mamasahero. As of now, no, kanagwa pa nato na determine pero there were reports nga kuani fishing boat. Kung fishing boat, so definitely dili gyud supposed to be allowed to carry passengers. Dayon kung motor bangka man nasa na restriction, di sila allowed to carry passengers kay ang ilang restriction is only for daytime navigation. So di na sila allowed to navigate during nighttime. Matud sa Marina, mahimong mupasaka og sumbong ang mga pasahero sa operator sa pump boat aron makapangayo og damages. Mahimo sab silang musang at og sumbong sa buhatan sa Marina aron mamultahan ang operator. Paymangno sa Marina ngadto sa mga pasahero nga magsilbi unta kining leksyon nga di mo pugos sa paglawig kundi makasakay sa mga registered sea vessels. Bahalag di sila kaabot silang mga appointments basta masiguro lang ang ilang kaluwasan, hilabi na nga ang di pang pasahero nga pump boat, why passenger insurance.
Mao lagi na kay bawa man ta ana di na sila unregistered. So di gina ang requirements ana wa gina na meet, di ba? Di na sila mostly ana di gina covered by passenger insurance. So dako gid tayong risk go kung mosakay gid sila ana. Nanawagan ang Marina ngadto sa Philippine Coast Guard ug mga LGUs alang sa hugot nga pagbantay sa mga kilid-kilid nga pantalan nga di sakop sa Cebu Port Authority. Dini kasagarang manukad ang mga sakayang pandagat nga wa tuguti sa pagpasakay ug mga pasahero. Andrea Patenia, News 5. Australiano nga akusado sa pagmolestya sa 5 ka mga batang lalaki naghikog sulod sa provincial jail. Ang foreigner nagproblema sa iyang kwarta nga atua sa iyang abogado. King Perez, Suginlimi. Gamit kining habulsod sa isolation cell gitapos nining Australiano, ang dulan duha ka tuig niyang pagkabilanggo sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center. Si Hilton Munro nagatubang og mga kasong qualified trafficking tungod sa pagmolestya sa 5 ka mga batang lalaki dito sa Estaca Bay Resort niadtong July 12, 2013. Siya gidakop uban siyang gihire nga driver nga si Gilbert Andrada. Way nakitang foul play ang kapulisan nga nag-imbestigar sa nahitabong paghikog. Watay nakita na mga external injuries no? Sa lawas, mga violent injuries. Nakita na to only the strangulation mark ayang Leo. Duha ka mga hinungdan ang gitanaw sa mga kadagkuan sa CPDRC kon ngano nagpakamatay ang langyaw nga inmate. Lakip na niini ang pagkatipres niya human na bilanggo tungod sa mga kasong giatubang ug ang pagkapakyas niini nga mabawi ang iyang kwarta gikan siyang abogado. Matud pa sa jail warden sa CPDRC nakasinati og depresyon ng Australiano. Nag-depress siya dito. Sa tabo niya. Ako sa ibutan, ayaw ka tanong paglaon. One day, you will be free. Ulit ka sa inyo. Ayaw ito bago na ako. Going home is not an option. Matanda mo na. Ano naman? I'm so ashamed. Matud siyang driver nga kauban niya sa dihang nadakpan, gisuwaya na niini kaniadto ang paghikog. Pinigilan ko siya kasi ayoko lang ganyan kasi mabait naman siya. Sawa pa magpakamatay si Munro, gitambagan siya sa jail guard nga si Andres Osmeña nga mangayo sa iyang statement of account sa iyang bangko. Nasayran nga nahatag ni Munro sa iyang unang abogado nga usa ka attorney Lani Villarino ang tanang kwarta ni ini. Duna na sa iswat si Munro ngadto sa Integrated Bar of the Philippines pagreklamo batok sa abogado. Dunay 980,000 pesos nga napa sa kamot sa mga abogado nga kinahanglan niyang bawion. Matud sa jail guard nga kanunay nga nabalaka si Munro sa problema sa nahitabo siyang kwarta. I'm a little bit short. Can you send me money? I'm ashamed. I'm already ashamed to you, but I have nothing to. Matud pa siyang driver nga si Gilbert Andrada, nagproblema si Munro sa iyang abogado nga usahay dili motunga sa iyang mga hearing. Ang Australiano mausab ang mibayad siyang abogado, human naduhig sa kaso. So ako, nang suffer ko sa duha na katuig kung wala ko labot. Igol ako ng trabaho para may suwasil itong imbinin sa akong ibermano niya. King Perez, News 5. Human sa laing kaso sa paghikog sulod sa provincial jail, nagplano ang namunuan niini sa pagkuha sa serbisyo sa usa ka psychologist. Ilang na matikdan nga adunay mga binilanggo nga adunay depression gumikan sa kahimtang sa ilang pamilya, kaso ug kwarta. Jinky Rosit, Suginlimi. Gimando sa acting jail warden ang hugot nga pagbantay sa ilang mga piniriso nga may mga nasinati nga depresyon. Matud ni Romeo Manansala, duna na siya gitahasan nga tigbantay kanila lakip na sa regular nga counseling sa mga binilanggo. Nasuta nga sagad sa mga depressed nga piniriso, mao katong gibiyaan sa asawa, way mga dalaw ug katong dunay mga problema sa kwarta. Wa gid. Nangunguta, pures ng dapor. Ato na ginutor daan. Na ato diha ato nga bulagin, na ato mga magre, na ato mga layman dire, mo counseling na nila. Nagtinguha ang CPDRC management sa pagkuha og mga psychologist nga mohiling sa mga inmate nga dunay problema. Apan prioridad nila karon mo ang pagkuha og paralegal officer nga mo'y mutabang sa pagatiman sa mga pending nga kaso sa mga inmates. Ato, first of all, nga makalaya sila kay ang kanigong natasod prisuhan niya
Dugay na kita diri niya ang atong kaso murag wagi klaro. Wagi kanus ama human na. Mawadan ta paglaom mo na resulta na nga ang uban maghikog, ang uban mabuang, ang uban luksul kalit sa binto. Jinky Rosit, News 5. Comelec Cebu City moadto sa tanan nga barangay sa Dakbayan sa Sugbo alang sa pagparehistro sa mga botante o pag-validate sa ilang mga rehistro. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Mipahigayon og satellite registration ang mga sakop sa Commission on Election sa Poblasyon Pardo human gi-request sa barangay. Kini base usab sa request nga gihimo sa kagamhanan sa Pardo. Matud pa ni Cebu City Assistant Election Officer Bernard George de los Reyes ang pagpangrehistro alang sa mga bag-ong botante og niadtong magpa-validate sa lang rehistro. Kadtong mga narehistro sukad tuig 1997 hangtod 2003 gikinahanglang magpa-validate aron masulod sa biometric system sa Comelec. Mga first registrants o kaning mga registrants and also kaning validations. Gawa sa Pardo, laing 5 ka barangay ug ang Bureau of Jail and Management mihangyo usab sa pagpangrehistro. Mato ni De Los Reyes, tanang barangay sa Dakbayan sa Sugbo ila kining adtuon. Abli usab ang opisina sa Comelec alang sa pagpangrehistro sa adlaw nga Domingo gikan sa alas 8 sa buntag ngadto na sa alas 4 sa hapon. Kawag lang yun ko nila, mikas layo pa ang deadline. Di kundi sila gusto magpuwad sa init, then better nga visit sa office na mo. Anyway, ang among registration, ang schedule is Sunday to Friday. Dito yun nag-Sunday to Friday to cater all those people who are working. Leslie Caminada Vistil, News 5. Usa ka dam ang nahuna-hunaan nga tukuron sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Tuyo nini nga masulbad ang problema sa tubig sa mga mag-uuma panahon sa tinginit. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gibisita sa Pangu sa City Agriculturist Office ang mga mag-uuma sa Barangay Taptap, Babag, Pungol, Sibugay, Sudlon, 1 ug 2. Personal gisusi ang sitwasyon sa mga mag-uuma. Nunot sa nasinati nga mild El Nino. Para na to, o para po nila mismo, regular pa rin siya nga summer. Ang amo lang ikikabalakaan karon kay na may pronouncement sa pag-asa nga instead of last quarter ang ma-experience na to ang huwaw until pa din siya sa last quarter, no? Kini nga mild nga El Nino. Nabalaka si Baklayon nga maabtan sa panahon sa tingtanom sa Hunyo ang kanhit sa supply sa tubig. Apan gipasalig niya nga nangita silag paagi nga makasupply og tubig. Nakig-alayon sila sa Philippine Crop Insurance Corporation aron adunay insurance ang pananom ug kahayupan sa mga mag-uuma. Anyway, ang among department, sa City Agriculture Department, nagkahin magina siya og naipundo na mo nga kuan karon na buhaton programa sama sa impounding, no, kanang catchment with the water catchment. So possibly 10 million na siya nya possibly nga maato nang ma-implementar by the third quarter of this year. Iyang gipahimangnuan ang mga mag-uuma nga kun musaka ang init sa panahon sayuhon og ani ang ilang gitanom aron mapahimuslan pa kini. Gitambagan usab niya ang nagbuhi og mga hayop nga kutob sa alas 9 sa buntag lang kini ibuwad sa init aron malikay sa sakit. Hinoon walay na matikdan nga pagsaka sa presyo sa mga utanon karong panahona. Si Vice Mayor Edgar Labilla nagkanayon nga angayan nga maghimog usa ka dam sa Barangay Buot aron makahatag supply og tubig sa Bukirang Barangay. Akong nakita sa akong pagsuroy-suroy nga kanang mananga nga naa diha sa Buot, that could be a good source of water if a dam will be built there. Just about 2 weeks ago, I have talked to a JICA representative about the possibility of converting Mananga Dam up there somewhere in Buot nga mabutangan na to og dam diha sa Mananga. And then of course, but I have to make the proper recommendation to the mayor. Ray Pasaporte, News 5. Kapin usa ka libo ka runners ang nisalmot sa RC Gold Line Half Marathon. Kini nanukad sa Sumilan Road sa Cebu Business Park paingon ngadto sa Pope John Paul II Avenue ug pabalik. Ang fun run naglangkob sa kategorya gikan sa 3, 6, 12 ug 21 kilometers. Ang champion sa men's ug women's 21 kilometers adunay premyo nga 5,000 pesos. Tanan nga mga nakatapos sa fun run gipanghatagan og medalya.
Naglaraw ang tigdumala sa CPDRC nga ibuwag ang dulan 200 ka mga senior citizen nga piniriso gikan sa ubang mga binilanggo sud sa maong prisuhan. Matod sa acting jail warden nga si Romeo Manansara, usa kini kapaagi aron maglikay sa risgo sa mga sakit ang mga tigwa nga inmates. Gilayout sa CPDRC ang plano sa mamahimong hitsura sa ilang prisuhan nga nahimutang sa second floor. Sa kanhi mess hall ug chapel ipahimutang unya ang mga piniriso nga senior citizens. Isod ang mga tiguang atong unahon balhin dire sud. Gilangoy sa giilang nga Pinoy Aquaman ang kadagatan sa Tanyon Strait gikan sa isla sa Santa Fe sa isla sa Bantayan hangtod sa San Remigio. Kini adunay distansya nga 17.6 kilometers apan tungod sa dagkong bawd gianod siya ug miabot dulan 20 kilometros ang iyang gilangoy. Giabyan ang paglangoy sa Pinoy Aquaman nila ni Jinky Rosit. Wa pa musubang ang adlaw apan andam na ang inila nga Pinoy Aquaman, triathlete ug manlalaban nga si Injimar Macarine alang sa ika-11 nga paglangoy sa open water category. Sukwahi sa plano nga alas 4 sugdan ang paglangoy, alas 5 na nakasugod gikan sa usa ka pribadong beach resort sa Santa Fe Isla sa Bantayan si Macarine. Tinguha sa abogado nga malangoy ang 17.6 kilometers labang sa Tanyon Strait. Milanat og dulan sa 8 ka oras ang iyang paglangoy nga miabot ang distansya og 19.99 kilometers. Pag-abot sa lapyahan, gisugat siya sa iyang pamilya ug sa mga tawo nga nalipay sa iyang kalampusan. Matud niya, ang dagkong mga bawd ug ang kusog nga sug mo'y nakaingon sa pagkadilatar sa iyang langoy. Pasalamat ko sa Ginoong gitagaan kong strength, endurance para matapos ang swim. So far, wala ko na-encounter nga jellyfish. Ang current lang yun og ang balod. Matud sa Pinoy Aquaman, iya kining gihimo alang sa pag-promote sa climate change ug pagkampanya alang sa limpyo nga kadagatan sa Kabisayan. Ang iyang asawa nga si Raquel kanunay makuyawan sa mataglangoy sa iyang bana. Kinakabahan, nandyan palagi, hindi mawawala. Pero I learned to control it kasi mind over matter lang palagi lang proactive. Ang lokal na kagamhanan sa San Remigio mapasigarbuhon sa pagdasig ni Macarine nga i-promote ang turismo sa lungsod. Sa iyahang gibuhat, nagkadugang ni siya o dungog sa among lungsod. Among lungsod mo ni siya kinatasan o baybayon sa tanang mga lungsod sa Isla Sugbo. Sa matag 30 minutos nga paglangoy sa Pinoy Aquaman, muhunong siya og 10 segundos aron sa pag-inom og tubig lakip na energy drink. Mikabat og 15 kay gayon ang iyang paghunong sa kapin 7 ka oras nga paglangoy. Kining navigator boat mo'y gisakyan sa 3 ka mga pasahero din usa kanila ang tigtunol sa iyang mainom. Apan tunga-tunga sa ilang paglawig sa Tanyon Strait, gipun-an pa kini og laing 2 ka mga sakay. Taod-taod na bantayan ang hinay-hinay nga pagkatikyaob sa sakayan nga nasaksihan mismo sa usa ka photographer sa lokal nga pamantalaan nga si Alan Tangkawan. Nakita na ko nila ba nga magwa gyud sila ng gunit bitaw sa pambot mo to out balance kay pagatumba dapit sa wala o na diretso din sila. Bisan sa nahitabo, wa apektuhi ang paglangoy ni Attorney Macarine. Daling miabot ang usa ka pump boat nga mi-rescue sa 5 ka mga pasahero. Nasayran nga mga sakop sa bantay dagat ang sakay ni ini gawas sa usa nga sinaliga ni Macarine. Gihimakak sa usa sa mga sakay sa bangka nga overloaded na sila. Gipasangin na nila ang pagkayabo sa sakayan tungod sa dagkong bawd. Ang sakay na ipurma niya pag sa bawd, naana ba? Pag sa pagtakilid sa pambot, naana man mintanan. Nadami ba? Oto may pagkakaob. Luwas nga nakadunggo sa lapihan ang tanan nga mga sakay ni ini. Jinky Rosit, News 5. Usa ka giila nga police asset ug habal-habal driver gipusil patay sa atubangan sa usa ka call center. Ryan Sorote, Suginlimi. Wa na'y kinabuhi kining habal-habal driver nga si Luisito Romero nga giilang usa ka police asset. Naghuwat og pasahero si Luisito dihang miabot ang wa mailing mamumuno ug mipusil.
Daling misibat ang gunman sakay og motorsiklo pagawa sa Pasay Asenas nga nagsulog og full face helmet og kaki nga jacket. Nasaksihan sa higala ni Luisito nga nagbarog sa pikasdan ang ikaduha nga pagpusil sa biktima. Siyempre ilagay ito dito. O siya, after itong bira niya, pagkagba, dito lakaw. Giulagway nga gisiguro sa gunman nga di na mabuhi ang biktima o gidulod kini pagpusil sa ulo. Duha ka basay og usa ka slag sa kalibre 45 pistola ang nakuha sa crime scene. Doon na siya nakamatikod sa gunman nga nagsigig agi-agi sa dapit ug naniid sa lihok ni Luisito. Di madawat sa kabani sa biktima ang kamatayan ni Luisito, hilabi na nga ila kining gitambagan sa paghunong pagkaasit sa pulis. Ako sa liyo may kontra. Lagi nag-amigo. Ano na yan trabaho niya ngayon? Asit ba? Gisusi sa kapulisan kung dunay kalambigitan ang pagkapulis aset sa biktima sa pagpatay kaniya. Susihin usab sa kapulisan ang CCTV sa barangay kung nakuha ang pagsibat sa gunman. Ryan Sorote, News 5. Usa ka driver sa jeepney pasahero gipusil dito sa Tabunok sa Dakbayan sa Talisay. Patay na pag-abot sa Talisay District Hospital si Ruel Acibes, 45 anyos, taga Barangay Perelos sa Dakbayan sa Karkar. Ang biktima nagmaneho sa multicab nga namasahero sa Karkar ug Tabunok. Siya naigo sa iyang ulo samtang nagmaneho sa multicab pabalik na unta sa Karkar. Way nakuhang impormasyon ang kapulisan sa Talisay kung kinsa ang mipusil sa biktima. Hindi siya man tama. Suka doon sa motibo ani. Ayun batayan ka. Usa ka drug pusher sa barangay Mabolo na dakpan sa kapulisan. Barangay Kapitan ni Butyag na naapay daghan nga namaligya og shabu sa ilang barangay. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. Nasikop sa mga sakop sa City Intelligence Branch ang mamaligya og shabu sa may sitio Birin sa Rigla, Barangay Mabulod, Dakbayan sa Sugbo. Si Wendell Amar nasikop sa CIB ni adtong Biyernes sa hapon, human napalitan sa kapulisan og shabu sa usa ka buy-bust operation. Ilan man ang ihatod dire? Kanya. Ikaw maghatod, ako si Baligya. Pero ikaw ang kontak sa kanang mo palit. Dili, mga naman na sila, mga amigo naman na akong kanya, uban mga trabahante. Matod sa hepe sa CIB, Superintendent Romeo Santander, nakadawat sila reklamo sa mga mulupyo sa lapit kalapot sa pagpamaligya og drogas ni Wendell. Mapasalamaton sab si Santander sa kooperasyon nga gipakita sa mga mulupyo sa maong lugar. Ang iyang mga customer is kanang mga trabahante naman ko ni mga budoy gada napita. So man yung gidivulge sa karon, and then daghan ba siyang mga personalities gidivulge, ma'am, about this. Mipadayag siyang katingala ang kapitan sa Barangay Mabulo, Reynaldo Umpok, kung ngano ang sitio Birin sa Rigla mi-operate ang kapulisan. Mato niya, adunay mas daghan ug mas klaro kaayong namaligya og drogas sa ubang sitio sa Mabulo. Anong ibong kung anong diri na una, nga pa may daghang mga sityo nga namaligya ini. Hindi kini siya dungog diri nga. Di man kaini siya kuan, di man kaini siya dungo pero sa ubang sityo nga grabe gid. Leslie Caminade Vistil, News 5. PDEA Region 7 mipasalig nga gitangtangan nila ang ilang opisina ug mga sakop nga nakikonsabo sa mga nagnegosyo sa gidili nga drugas. Gitandi usab ang mga kameno sa ilang accomplishment sa nahimo sa kapulisan. King Perez, Sugin Limi. Gideklarar sa Cebu City Police ang mga barangay nga giilang nga seriously affected sa problema sa drogas. Kini gilang kuban sa Barangay Pasil, Ermita, Camagayan, Pulang Bato, Lopez Calamba ug Dulho Fatima. Samtang mato ni Philippine Drug Enforcement Agency 7 Director Jeffrey Bangsa, adunay nanunom og mga marijuana sa dakbayan sa Danao ug mga lungsod sa Balamban ug Badian. Matud niya ani usab sa Sugbo ang labing daghan nga drug groups. Apan ang mga pulis ug PDEA 7 wala masayod kung doon na ba Shabu Laboratory sa Sugbo. Padayon na nag-monitor niya na pero as of now wala pa gitay na ingong pang nahibawan kung na-existing ba na nga laboratory diri sa tuwa. Matandi usab ang mas daghan nga nahimo sa mga pulis sa pagukod sa gidili nga drogas kaysa taga PDEA. Rason ni Regional Director Jeffrey Bangsa, mas lisod ang ilang tahas kung itandi sa kapulisan. Responsibilidad silang ahensya maong pagukod sa mga high-valued targets ug mga dagkong tinubdan sa shabu. Apan mipadayag nga wa sila makigtigi sa kapulisan. Sa unang tulo ka buwan karong tuiga, 82 ka tawo na dakpan sa PDEA 7. Mikabat usab og 600,000 ka mga gramo sa shabu ug kapin 33,000 ka tanom sa marijuana ang ilang naembargo.
So nagtatrabaho po ang inyong PDEA 7. Wala po tayong yung report na sinasabing medyo nababayaran ang inyong PDEA 7. Well, it may be true siguro, but personally, masasabi ko po sa inyo, yours truly, hindi po tayo tumatanggap o hindi po tayo nagpapabayad. Matod ni Bangsa, adunay internal cleansing nga gihimo-sod sa PDEA 7 tungod kay aduna sila mga sakop nga kakunsabo sa nagnegosyo sa gidili nga drogas. As you have heard, siguro yung mga matatagal na dito, marami na rin po sa ating mga operatiba, mga agents natin, kasama na rin po yung mga admin technical ng PDEA 7 is medyo napasukan ng sindikato. Bakit ko po sinabi yun? Previous reports would indicate that every time in the past, no, pag may operation, ang PDEA, nalalaman ito ng ating mga tinatarget na grupo. So ito pong situation na to, ito yung naging dahilan kung bakit almost every year nagkakaroon ng panibagong regional director as well as bagong agent assigned dito sa PDEA 7. So, King Perez, News 5. Imbestigaron sa Regional Investigative and Detective Management Division ang upat ka mga pulis sa Carbon Police Station nga nakuhaan sa CCTV camera sa pagpanagmal samtang mitubag og alarma sa kagubot. Mubalik si King Perez. Nakita sa kadagkuan sa kapulisan nga wala makatakdo ang pamahayag sa mga reklamanteng alfeche sa report gikan sa Carbon Police. Magatubang sa investigasyon silang PO3 Arvin Hernandez, PO3 Jerome Soque, PO3 Jonas Katubig ug PO3 Antonio Tejero nga team leader sa grupo. Sa gihimong special report sa hepe sa Carbon Police ngadto sa OIC sa Cebu City Police sila lang si PO3 Antonio Tejero o PO3 Arvin Hernandez ang miresponde sa kagubot sud sa usa ka KTV bar. Ang laing duha ka pulis adunay gibantayan nga mga dinakpan gikan sa laing alarma sa wa pa sila moadto sa kagubot sa KTV bar. Ang pamilyang Alfeche nanawag og pulis alang sa pagreklamo nga gihinol ang dughan sa iyang menor de edad nga anak nga babae sa mga lalaki sulod sa usa ka KTV bar. Gila ni Chief Inspector Noel Lumente nga iyang sakop si PO3 Hernandez kinsa nakitaan sa video nga nanagmal sa duha ka mga suspect nga simpleng nanibat samtang gikulata si Von Rovi nga igsuon sa biktima nga babae nga gihinol sa mga suspect. Kay nakadagan si Von Rovi, gidakop ang usa ka igsuon sa biktima nga si Jasper Alfeche sa pasangil nga disobedience of persons in authority. Dili sab kuno pulis ang namatid kang Von Rovi sa nakuang CCTV footage o gituhuan nga mga sakop kini sa Barangay Intelligence Network o mga force multipliers. Ang pulis nato dito nagperform ng regular duty. Nadakpan naman tong suspect. Din kanang suspect na pala siya right, di ba? Di mo na pwede pasagdaan lang sa pulis nga kulataon ng suspect sa mga tao. Sutaon karon sa RIDMD 7 head ang mga personalidad nga nakuha sa CCTV footage. These are part of the investigation that we will now find out unsa gyud moy nahitabo og kinsa po tong mga BIN. Kinang ma-identify po sila. Kinsa to nang nidagmal para we can make the responsible person answer for his acts. Basically siguro kay intanda maingon nga BIN or dili ang police, but then the police has responsibility to control the area. Dili niya pwedeng ikuan nga relatives sa biktima ang ikuan dito sa suspect, because if you are the investigator, if you are the responding policeman, first and primary function that you should do is you take control of the crime scene. Mo ginay primero good. So kung gitugutan nimo nga makasulod bisag kinsa, and then ang ebidensya, ang biktima or ang suspect na ay mahitabo, kung kiwa nimo makontrol, ang responsibilidad na nimo. So based on that scenario nga gisulti sa kan ni Chief Inspector Lumente, it really now calls for us to really kanang bahoy na niya na kung naamag kay balong magi sila niya na kung ano sa mo gamit ta og force. So naana sa pulis naman tayo gingon pang maximum tolerance. Mensahe ni Regional Director Prudencio Tom Banyas nga angay atubangon sa mga gireklamong pulis sa mga pasangil batok kanila. Be man enough to face your actions,
kung nagkamali kayo, edi aminin nyo at humingi kayo ng kapatawaran siguro doon. Mupasaka usab ang mga sakop sa Carbon Police Station ug sumbong disobedience in persons of authority batok ang Jasper ug laing sumbong obstruction of justice ug physical injuries batok nilang Von Robbie ug Rolando Alfeche. Si PO3 Tejero may angkon nga nakaangkon og mga bunog sa nahitabo. King Perez, News 5. Mag-atubang og investigasyon ang hepe sa pulis sa lungsod sa Alcoy nga namusil gamit ang airsoft gun sa usa ka babay atol sa anti-gambling operations. Matud na ni Senior Superintendent Ray Lindon Lawas na blatter mismo sa Alcoy Police Station ang nahitabo niadtong Abril 11. Gawas nga naigo sa pellet sa airsoft gun, gisagpa sab sa hepe nga si Police Senior Inspector Jomar Midil ang babay nga mireklamo. Apan gimakak ni Senior Super Inspector Midil ang reklamo. Ingon nga malipay sila sa among trabaho, so it's all fabricated. I have also informed Police Senior Inspector Midel to expect for the conduct of the investigation based on the allegation. Maugkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya kini si Glenn Soco. Daghang salamat ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kagilang kutob sa balita. Aksyon!